Unsa ka tinuod nga imong gipauli ang kwarta nga 6,000 sa gitawag og amelioration program sa DSWD? Usa ni ka tinuod, Lola Maria? Akong giulit tinuod sir ang kwarta kay madlok may prison kay nguman prison. Dakpon kiyan pa ang akong pares niya ipakadawas sa pensyon. Muna akong ipauli sa akong anak. So pila edad di mo ron, Lola? Spinta isahis Asa kay na ang kwarta karon nga 6,000? tuwa akong giulit dito sa kapitan dito sa Oh. kwan barangay hall. Wala po silang ipauli. Ako lang giuli kay dagkang mga istorya nga dakpon prison ang akong bana. Nga pobre na gumi ang mga gulang pami. Nga pobre na gumi ang mga gulang pami. Oh. Amo man sa payat bugas niya wala naman mo ipatubugas kay mam kiyaan pami. Kaon ng kwarta kay iuli prison pami. Kaya nga mga sir nga di kadawat og pensyon na kumbana og makadawat na tangtangan ko no. Ila may pensyon si mong bana? Tagkuang bulan kag 500 bulan. 500 na kadawat na kagikan natong Enero, sir? Ini Disyembre dito. Siyempre pa last yung nakadawat. Disyembre dito. Okay, barot Mayo konyo inyong dawat. Oh. So imong giuli tungod kay pensyonado sa social amelioration imuhang kuan Oh. Lokal sa lokal. sa lokal. Oh. Kaya nga man ipauli di among giuli. Hmm. Kay piso niya. Panamot ako ipatubugas kami bugas ng saon man nadlok man nga gulang na gumisir. Sa may trabaho din ninyo ron, panginabuhian. Wala. ninyo? Manasan to kung pares di ka para sa poy kwan. Poy makaon. So, Ipet daw namog bugas pito ka kilo sa semana. Say more tumulugulgaw naman. Say more tumulugulgaw naman. so mo ninyong balay niyo ka kuan mo diri. Mo ni ang balay. Lula, o tagaan kang higayon nga ibalik tong maong kwarta imo katong dawaton. So, yan lang diri sa area, no? Si Lola Maria. Lola, mayong hapon. Nasi kapitan, ang ginala. Kung sa may kasulti mo ni kapitan. Pasabat si Mokap. Buwan na. Ano kayo pasalamat ka nga? Usap ko, pagkakamulos tuyo na mo diri, nga nawig na. Na-surprise ka. Na-surprise ka. Idagaan ka, gikan ni sa listener. Listener sa One Heart Radio. Ganiha, tagaan ka. Gani. Yatag, no? Dala ni sa mga technician. Ilan eh, ikan. Lula, tungod sa ato ka ganyan scoop, ganyan ato gi-interview man ikaw ganiha. Okay Lula, kini nga kumusta ang imong adlaw karon? Happy ra ba ka? So dami karon Lula, nami good news nga ihatag. Wala ra ka malibay. Dami si Kapitan Kuyog atong pa-explainon si Kapitan kung saan hitamo sa imong 6,000. Dala, kanang malipay yung karon kay gitawagan ni si Ligyon. Ikinsipin ni Ma'am Lia nga ang 6,000 nga imong iuli na ko pagkita ko mo daw at ingon sila nga ibalik na dito ni Lula. Ipabalik niya nimo kay naluoy siya sa atong sa sitwasyon nimo dire. So muna Lula, ayaw kadlok. Kay gikan mismo sa region, magpasalamat po ta sa mga radio announcer nga niya dire nga sila joy naning kamot. Ani, igo na ko nilang gasultis tinuod nga mao ni nahitabo nato dire sa pulo. So muna ni amiron dire para pagbalik sa kwarta nga inyong nadawat nga balor og 6,000. Atong ipon kap kay basig. Oh, ato ning iyapon. Okay, Lula no, katawa na Lula. Oh no. 2, 3, 4, 5, 6. Pan nagyatag sa atong pinalanggang Presidente Duterte inubanan sa DSWD sa region o sa atong lokal pinaagi ni Ma'am Mian Dibira o sa mga radio announcer sa DYST magpasalamat po ta nila Ma'am Lula nga sila mitabang gayon nato nga mabalik ning kwarta kontak sila sa region mo ni ako ning ibalik nimo.
Unsaon nimo ning imuhang size meal karon? Pahit lang bugas. Kariban. Sundan. Pahit lang bugas. Kariban. Sundan. Ah, Malang siya. yun.